barato ka, okay nga made in America. Uy mga sano, uy mga sana, pwedeng baywang tikwan, hala pili na. Ulo pantalon, jacket na maong, dunay mga t-shirt o brief nga haong. Kami ang pamilya, okay, bigos yung gamay nga makalipay, di na buhay bisag pinubre lang, okay ang among gisalikan. Okay ta, kay barato lang, kay pulos imported mga sikanhan. Makapili ka, makagusto pa, kung medyo pantos pa siriti kagwa. Magdagilo ta sa kwartang gamay, mantener lang tas mga okay sa mga tabo ug sa tiyanggihan. Kung mag-shopping mo sa okay lang, negosyo kini sa mga pobre, gikan sa okay nga family.